Hi mga ka-Ronbel! Kumusta? O ka-importante man ang followers request, atong lutoon na request ni Kulot Gams. Shout out ni Kulot Gams! Ug ako din gihangyo ngayo idamay ang bulinaw kung masuko mo sa iyong mga anak nga ingnon yung utok bulinaw. Peace bitaw ninyo. Ang kaniday siya, nara ninyo kung kuanin yung ulo. Pero ako, kay ano ko kuaig ulo, ako rang gihugasan og taman. Balig 30 ra ni siya, 1/4. Gibutangan ako og usa ka itlog, gibutangan ako usa ka kutsara nga flour, usa ka kutsara nga cornstarch. Daghanon niya, kay gibutangan ra nako siya 1/2 teaspoon sa asin, 1/4 teaspoon sa bitsin, nagipatak-patak ra nako og pepper. Of course, i-appeal sa pagmix ang ahos kay maka-adjust sa flavor. So siyam kabuka kong nahimo. Ato siya sa tutukan, unya sa tukanon kay ato siyang ilalahon. Ang Cebuano niya kay Bulinaw, ang Tagalog kay Dilis, unya ang English ay Anchovy. Unya ang scientific name niya kay Ingrolide. Kani siyang anchovies kay rich in omega-3 fatty acids which offer powerful benefits for your heart. Studies show nga makareduce siya sa triglyceride levels, slow the build-up of plaque in your arteries, and reduce your blood pressure. Taasan siya content sa vitamin B3 ug niacin, ang vitamin nga makatabang og turn food into energy. Taasan ni siya content sa selenium, mineral involved in heart, thyroid, immune, and bone health. Og luwas na sa datong kagutom with Tortang Bulinaw. Happy lunch everyone! Mao kini Ronbel Gums.